Balay klaro sa paingon. Sa panahon karon, gamay na lang ang tao nga tarong o kasaligan. Usa pagbantay nga di ka maamo. Mas maayo pa imong unahon ang imong kaugmaon. Kung manggihandom muabot na buhon, ayaw kaguol kung karon ikaw single. Basin di pa panahon nga makitan mo ang true love nga gipangandoy mo. Ayaw ka balaka kung gibiyaan ka, mas maayo pa na nga mag-inusara ka kaysa magpabilin sa relasyon. Balay klaro sa paingon. Ayaw